na, di matats. Sige. Taro nga, game over na. Na, matats na rin. Dapat di ka matats na. Yan na. Dapat di ka matats, matag matats. Balik. Wala pang unggoy, King. Mana, di nakadagan na ron. Saan lang? Okay. Okay, lupad-lupad si unggoy. Ang unggoy naglupad-lupad. Agay. Tirahan ng unggoy ba? Ito ya. Lupad-lupad ka unggoy. Unggoy, lupad-lupad goy. Ah, wala ang unggoy. Ito yan. Ito. Leseng unggoy oh. Hindi na maigong unggoy kidako. Pang bata man agoy kanang bata jud kayo. Mga 5 years old size. Ako na unggoy 8 na. Right. Okay na po siya tren. Okay. Play daw. Okay. Anda. Daga ng unggoy. Na si ate wakauban. Sakay-sakay na si ate. Sakay pa na rin. Unggoy na dako na unggoy, dako na ang unggoy, wa nay angay magsakay-sakay. Punta yung magkala red, try pito, no? Mag-ipit ako ah. Red. Pamasad Smith. Ah, 15 minutes. Ikaw na yung likod para hit lukod.